Og karon mga higala sa laing sumpay ning atong sugilanon. Uyo ang hugot! Unsa ba imong tuyo? Pina-insert para ba di ay ka? Ni ako tiray para formal nga mamisita nimo. Tiray, isigam ko ng mayo yung mata. Mulugwa na, ha? Imo ba kong gibugal-bugalan? Ha, Pablo? Hoy! Tinaw mo na kung isulti ko lumisigang mayo yung mata. Kuwang lang mulugwa. Akong kuya, wan kung muligid pa sa gawas, niyo makita ang mga bata. Maan ang julin. Di ba? Kinay mo pagbisita na ko ba? Bugal-bugal ba, ne? Di, uy! Ngigasan ako sa? Mag-effort sigong palit og siupaw. Unya, mag-insert with matching hinapay. Nining pila kalugas na kong buhok. Para magbugal-bugal lang. Oh, Seryoso ko, Tiray. Seryoso ko sa ko feelings. unsa ko tayo imo nakaon? Wa ko'y nakaon. Wa ko'y gikaon, tungod kay wa ko'y ganang mukaon. Hangtod nga akong ikapadayag kining nag-uros-uros o nagpugasi kong pagbati di animo. Oh, Kag may pa akong magpagbangkon. Ako na ning giutong-utong, Tiray. Akong gisuwayan pagwagtang, pero mura niglinta nga lisod na pagtangtang kay may pilit ng maayo o mura nig pusas nga misamot kahugot sa tanto na kong suway nga magkaligkawas nini. da pa man. Akong ipatuyok ang rulita sa kong kasing-kasing ug ikaw ang napili, Tiray. Ikaw ang nahimong mananaog sa kompetisyon nga ang premyo maong akong gugma, Tiray. Ako gyud, Pablo. Ako gyud. Mas bagay, Manguta. Mao ba? Dili ka ang ako lang kwarta ang imong gitarget, Pablo. Tungod kay dako ka nagastuhanan? Grabe sa mo, Tiray, oy. Kung kwarta rin may akong target, tulison talaga diretso. Anong panguyabang pangante ka? Pues, dili ko musugot nimo. Ako na ning nasulti nimo kaniadto. Og ako ning balikon karon. Bahala nagbutiguang dalaga ko forever and ever. Basta ka dili gyud ko mo punit nimo. Bisag may pagbati ka na ako. Bisag gamay. Wa ko'y pagbati nimo pabluha ka. Maong ayaw pag ilusyon. Okay. Pero why mahayay, ha? Hoy! Paano ko taon? Paulisin niyo, oy! Nasubrahan kas pasmudo. Kuhaan balik imong syupaw o kan-ana. Basin pag maulian ka! Buang nga, good. May palagigwa lang yung kumutuon mo, Sophia. Mayo masabgod ka ayaw ka mo karga. Ay, sorry kayo, Pablo, ha? Pero, taas lang gid kaayo garbo si Teray, good. Abi kay nakabuhi naman siyang mga pong, iyan na lang yung gibarugan. Awa niya sa umaabot nga panahon. Mahay-mahay mo ginababayhan na ba? Nganong iya kang gi-reject? Nauwaw lang ko da. May palagigyog wa ko padas kagakargan, Sophia. Pero wa magyug ko sakit eh. Aw, sakit ay gamay. Uncle? Oh, Sira. Mo kabante ni abot ka. Okay ra ka, Col? Okay raman. Ano di ay? Lainan niya titiray, uy. Ha? Ano man? Lagian ako isgawas. Grabing panabi bahin nimo. Nanguyab ko no kaniya, baga ko no kay kagnaong. Oh. Tinuod, Col? Namisita kaniya og nagdaka pa kunog siopaw? Abi pa lang ko na nahangol ko no siya sa imong siopaw. Naugawa kong tiray. Kunungon gani kay Kukul. Kasadyaon kay ko niya pero wa na lang gyud ko. Gilahos na lang gyud kog lakaw. Nakita siya nimo? Ambot lang. Sagling tumbayhana eh. Laina niya, uy. Bastos man siya. Ay, siya tagda. Dagan sabi siya natabang na to.
Anak day na. Abi kay daghan siyang natabang. Ingno lang sa kaniya, anak. Ano nang uyab ba sa kaniya, uy? Diba si Ate Sofia man imong crush? Oh, Diba, Cole? paano mo madungga nga, Sophia? Pero siya kit lagi tinuod imong crush, no? Paliktar ko kung ano imong baba, Jira. Dumuha si Uncle. Ayan na biyag dito kag usap, ha? Di ko gusto nga sa Sophia. Muli kaya sabihin ako. Pero sakto lagi ko, no? Siya kit imong secret crush lagi. Ganahan, beri mo, oy. Pagsian. Bebe, bebe. Ibaw anak ka, Cole. Hoy! Hoy! Di lang yung kong patugang Sophia. Hagbong may kong tiray. Niya pa baka. Siya gyud akong puniton. Kadaghang afam kung gustuhon gyud nako. Ambisyosong tawhana. Magpakamartir sa mga pag-umangkon, mga hangin pagtao. Wa pa gini ka mahuman sa imong pagpakauwaw ni Pablo, Teray? Oh. Wa pa gid ka puli? Oh, Hapit naman mo sa kasimana nga imo sing gipanabi sa tibok barangay. ay pagbuot na ako ha, Sofia. Kay igo lang sad ko nagpagawas sa akong gibating kalagot. Ug wa pa ko huwasi hangtod ron. O siya respeto nako. Kay iya kong gibastos. Gibastos? Gipamisitahan ka sa inyo, nya gibastos ka? Ikaw may bastos, kay imo siyang gidaot sa mga tao. Ngano? Sa ba din ni Pablo nga may in love siya nimo? Og sa ba di ay niya nga pobre siya? Ayaw lang gud panghilabot, Sofia. Mangilabot gyud ko kay barkada gud ang tulo. Batay ka nimong gibuhat ay tiray. Siya'y nag-una-una. Kay nagtamod siya sa atong pagkabarkada. Di gyud to niya buhaton. Press mag-istorya tang tulo. Dili kay imo sing ipanabi sa mga tao. Ha? Murag ikaw may nasakitan pag-ayo sa akong gibuhat ni Pablo? Ikaw ang may pagbati niya, unsa? Tanawa ra kung unsa ka kabastos tiray. Grabe mong gyud kay ka kung makalabang Pablo. Wa ka gani maguna-una sa akong side. Kung tinuod pa nga barkada gyud ta. Dili kay si Pablo lang ang imong hunaon. Hoy, Teray! Ako? Wa maghuna-huna sa imong side? Si Pablo lang ang kanunay na kong gihuna-huna? Eh di bagod. Ha? Hagbayran ako nakabantay nimo, Sofia. Maikog lang ko musudya nimo. Pero karon dili naman da. Bahalag mabungkag ang ato barkadahan ko no. Musulti gyud ko sa akong gibate. O, sige! Sige ha! Ikaw may nisultian na ha! Bahalag mabungkag ang atong barkadahan. Okay, sige! Saysayan tikas akong igsusulti sa una pang panahon nga ako lang yung gitipigan tungod kay naghuna-huna ko nimo. Oh, Binastusay man kaning ato, okay? Sige. Abi nimo ikaw na kamao? Ha, kamausad ko, uy! oh, kay ngano? Ngano, Sofia? Ngano, ha? Isod nis imong alimpatakan ha, Tiray? Isod gid ni. Unsa man lagi na? Dugaya, oy. Di ba ikaw man ang nagsulsul kang maki kani adto? Aron sa moko niya si Pablo bahin sa mga bata? Oh, Oh, nangluspan man ko ka? Nasyak ka? Ha, hagbay na kong nahibaw ini, oy, Tiray. Hagbay na kong katug-ano ni Pablo pero akong gitak-om akong baba kay naghuna-huna ko nimo. Tanan nga gibuhat ni Maki tungod sa imong pagsulsul niya, dili ba? Og ayaw pagdinay. Kay naay mga tao nga makatistigo nga sige mo kita ni Maki adtong mga panahon na. Og hinumdumi nga doon ako'y photographic memory, Tiray. Kaya na ko idetalye ang mga impormasyon nga akong nahibawan bahin nimo og sa imong pagtraidor kang Pablo. Oh, ngano wa naman ka makatingog? Nasirado na imong bukog? Lugawa ko din niya titiray. May rasad nga, wa ka niya sugta ang kuloy. Dili siya ang saktong babae para nimo. Kinsa din ang saktong babae para ni Uncle? Ha, Jira? Ba mo, Jira, ha? O lagi, di ko magtel, Uncle. Kibaw mo sagod ko? Mababa niyo, ha? Maayo! Pablo? Eng. Ate, kadiyot lang! Ay, Naa si Uncle ninyo? Na! mga baba niyo, ha? Ha? Pagsilian ko yun, ha?
Unsa di among gisulti, Uncle? Uy, si Uncle nag-vlog. Wala giniabli na ako. Ablihin tayo dito, Kulkaw. Ato ba nga dayon dito? Di raon ta ko mo anhi, maghuwat raon ta ko nga moagi ka. Pero wa mo gyud ko mahimutang good. Nahibaw kong naabot na nimo ang balita bahin namo ni Teray. Oo. Sorry Pablo ha. Nakasagid ko nimo. Ug sa mga bata. Okay ra. Nilabay naman sa to. Dito angay nga balikan pa. Pero nakakontribute ko nga no nahitabo to. Kung isulti pa lang ko dayon bahin ni Teray ba? Para gihapon. Sa iyo pa tong gibuking si Tiray at itong gayuna. Yara gihapon tong buhaton. Nagmahay ko eh. Ngano ni care pa ko niya. Dili gid siya worth this atong friendship. Ay pagmahay kay wa man ka makasakot. Iyam ning sayop. Di man imo. Gawas pa. Di sa dako ikalimod nga. Dako-dako usab siya natabang namo. Kamong duha ang nitabang yun ako o sa mga bata. Mas labaw lang imo kay wa may pagkapil nga pamoy-boy. Ambot lang ka kung panguyaban sa tika. Pasige boy-boy sa kunimo. Ay, tuod di ay. Unsa man? Mular ka ra ba ko? Asa man ka? Sa Canada. Pila ko Australia to imong pamilya. Dili akong pamilya, uy. Ah. Akong palalab. Ato na may magpakasal. Pero plano na mo nga mopauli gid dinhi sa Pilipinas after a year tingali para magpakasal sa simbahan. Akong ibilin ang bahay ninyo ha. Pwede ato lang una mo puyo. Aron sad komportable ang pagtuon sa kaluha ba? O aron sad maatiman ra ang bahay. Amo ra timanon ang imong bay bisag anirmi sa amo. Way problema ana. Ay didto lang gud mo gud. Mas kampante sad ko mo larga ko nahibaw ko nga naa mo didto. Ani na lang, Sophia. Ang kaluha lang ang adto matog dito. Ako, ani lang gyud ko kay unsa sa dunya ikasulti sa mga tao. Ay, bawo na ka. Sige. Ikay bahala. Pero mas maayo sad kung adto sad ka panagsa. Sige. O salamat kayo. Kano sa ka man di mo larga? Nausam ako. Bugat magaya akong dugan. Mularga ra ba ko? Sa Canada. Sa may problema ni mo, Pablo? Akong palalab. Tugay naman kang nahibaw ka may uyab siya. Adto na may magpakasal. Ganong hilakot ako. Ganong sakit magaya akong dugan. Masakit mabalis pagbasti ni tiray na ko. Ganong kami mag-iisyakit. Ngayon ang uyab masig ang ating tirahin sa Sofia man imong crush. Dili lang ka sa kong gipati para Sofia. Mahal na ko siya. Mahal kayo. Mahal kayo na ko siya. Mahal. Biasa mo ha? Unsa na, Uncle? Mga silig tambo, silig tukog, o silig lanot. Ako nang ilibod ugma sa buntag. Uncle, ayaw nagpamaligag balot nga gabi, ha? Ano man? Kapoy na bitaw kayo ka. Wala ba ka nagkabata? Nga, magpuyo ko. Balik lang ta atong maninda ta, Uncle. Di naman gud ka angay magsigsusuroy gud. Dinhi na lang ka. Gusto si Tam, Pablo. Pagpuyo na. Ayaw na anang magsige kag libod-libod kay hago na kaayo ka. May ihatag ko nimo. Dawata oh. Ay, sobre? Tanawa. Uy, suot. Ha? Oh, oy. Hala, sorry. Dili mo ang sobreha di ay. Diara. Kini, lawgawa. Uy, nasayo pong hatag. Uy.
Huwag episode. Ay, pagtarong, uy. Nabitaw. pero unsa man eh? Kadaghan ba ini? 50,000 na, Pablo. Wow! Ipuhunan na og tindahan, Pablo. Aron dili na ka magsuroy-suroy sa karsada pamaligya bisag unsa. Kahilak ko naman sa kuin ni Sophia. Gamay tindahan lang, good. Og ayaw na pagsigig pa utang aron dili mapareha sa una nga nitidlom ra imong tindahan. Grabe na si imong tabang na mo, Sophia. Tinabangay lang gud ta, Pablo. Nangayo sad bi ako nimog pabor. Atuod, magpadasad unya ko ninyo ha kada buwan. Uy, nga naman. Suduhan ta niya para sa pagbantay siyang bahay. Grabe ha kabuotan ni Ate Sofia, no? Pamilya gid iyang pagtanaw nato. Igsuon jud ka para niya, Angkol. Nabita ko ninyo. Kamu ragi mga malisyoso o malisyosa gud. No comment na ko, ana. Ako sad. Mularga na gid ko ugma. Akong ibili ninyo ang mga yawi, oh. Ihatod ka ko sa airport. Ay, syempre, uy. Mas ako gid di ko nimo ihatod. Kamisan! Muhatod mi! Bitaw. Oo ba? Pero ang inyong klase? Wa man may klase ugma. Naay sa manar ang mga teachers. Wow, makahatod gid mo nako. Bisan may klase pa. Maabsent yun mi para muhatod nimo. Makahilak man sad ko ana, uy. Unsa di oras sa imong flight ugma, te? Mao na to ha. Kamo na'y bahala sa bay. Mo contact na sad ko ninyo. Ang password sa wifi, ako na tong nahatag ni mo na dyan. Nahatag na ba to nako? Oo, ate. Salamat kaayo, ha? Ay, shoes, para ka na ra. Di manggod ka na lang ate. Kadagan og angay pasalamatan nimo. Na, tingaling magdrama pataana. O sige na. Pag-amping mo ha. Amping sad, te. Oh, Pablo. Nga nang wa man kay tingog-tingog. Kuan. Kilak ko. Ako man sad gani. Bitaw, uy. Bye-bye na ninyo. Bye-bye, te. Bye, te. Pag-amping. Ikaw sad. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye! Bye-bye, Sophia. Da! Gano man di ay? Wa ko nila pahibawa nga mularga na day si Sofia. So sa labot na ako kung mularga na siya para magpakasal sa iyang uyab. Pero, unsaon naman niya yung bahay? Kinsa ba yung gibinlan ini? Si Pablo? Ha? Surti akong Pablo kung mauna. Oy, ang multicab ni Sophia ay. Uy! Ay kuging na nga si Pablo ang nag-drive anak ron. Oh, Wala. si Pablo. Nagtapok rin mo din eh. Wow ha? Ikaw naman gun nag-drive sa sakyanan ni Sofia. Ay kuging na. Nga iyan ang gibili ni mo. Kay gibilin gid niya, te. Og dili lang ka ng multicab. Apel lang yung buy. Mau ba? Wow! Naka-jackpot sad mo, no? Believe ba gid nako nimo Pablo oy? Nauto gid nimo si Sofia. Tarungan mo sultihan at titaray, ha? Tarungan na! Dako na makikagsaan na mo! Tingalig makita, gini mo yung gipangita! Oh. Basi nagtuo ka nga mo nagikalimtan imong saha na mo, ha? Labi na ni Angkol? Dili na mo kalimtan! Jira, igo na! Sagdas jira, Angkol. May nang mahibao si Ate Tiray. Ngawa mi malipay siyang gibuhat. Mga wayutang kabubuton! Sa gamay na kusa, inyo nang gibaliwa mga kaayo na ko ninyo sukat sa mga bata pa mo! Mga bagagnaw! Wa may malimot sa imo mga tabang. Pero karon nilutaw na nga nitabang ka na mo para pagtabon sa mo pagtraidor ni Angkol. Mao ni klaro, te! Mo ayaw mi inang way utang kabubuton. Kay una sa tanan, ikaw ang hinungdangan ng misamot kadaghan ang problema ni Angkol.
Mga bagagnaong! Mga way uwaw! Way utang kababuton! Mga linta! Ikay bagagnaong! Bitin! Traidor! Maayo lang sa tubangan! Igo na ha, Jira, unsa ba? Dili, Kul! Mga na siya kung di na natusuklan! Nagtuo mo ko na siyang sakto siya! Ha! Mga way utang kababuton! Liwat sa uyuan! Oh, Mga tigpahimosog higayon! Mga linta! Magsalig lang sa kaluoy sa ubang tao! Unsa? Unsa to? Ha? Oh, ngano, ha? Sukmagon ko ni mo, Tam? Sige, suwaye! pauli na, Tiray. Pauli na para way gubot. Kanangin mo mga pag-umangkon Pablo anong itag gubot! Mga way utang kababuton, mga bagagnaw! Di gani ka mong pauli, ilips to lips naman ka. Oh, Pauli ka o dili? mga buwisit! Mga salbahes! Ta, pauli lagi ka. Ayo, og lips to lips. Mga salbahes! Abi mga dagko na, maayo na musukol. Mga way uwaw! Ako pa hinungdan nga nung makagig sila sa una. Daghan na kay kog nahatag nila. Tabang bagari kog atiman nila kung masakit sila. Ha! Mga buwisit! Mga animal! Og ang uyo ang pulpol, wag yun makabadlong sa mga pag-umangkon. Ginginlan pa kuskalahan. Di gani ka rin pauli, ilips to lips naman ka. Oh. Kung wa pa ko mo pauli, tinudon ka niya. May pagwa lang ko mo pauli. Saman, okay na ka, Jira? Nagkurog pa ko gamay, Kul. Ay palabi, tingalig mas una ka pang mag-maintenance na ko para sa high blood. Lagutan yun bitaw na ako ni Tiray, uy. Di na ako mag-ate niya. Kaya di siya angin tahuron. Ayaw anak, Jira. Wala kay kalainan niya kung mag-ingon anak ka. Swerte lang yun siya, Uncle. Ngabutan kay ka. Bati magunang tubangan na to ang kabuang susukatao. Wala tayo kalainan niya kung ato ng buhaton. Pero unsa rin itong gisulti ni mo niya, Uncle? Nisirit lang siya lakaw. Ay, wala god. Unsa di ay, Kul. Ngisi lagi ka. Unsa bitaw, Uncle? Huwag ko maglangan siya ni Tiray, good. Nisirit sa lakaw. Ay, naguli pa ko agod. Amo ra to. Lain siya ato. Ato rong ihan ay ang atong buhaton. Baya, may bago na silang tindahan? Diin man sila puhunan. Aw, wa na'y lain. Gikan ni Sofia gyud. Hoy! Ay, nabaghak! Maratono na day ka? Ay, kung sa mukha ay. Dito ka, oh. Sa imong pamilya nga, way paki ni mo. Oh, kita ka? Nana sila bagong tindahan. Padong na sila sa pagkadato. Kay doon na naman sila bagong tubigan nga to as Canada. Ha? Uy! Bagong tindahan tuod ah. May nida. Nagtuo mong happy life na mo? Naa si Maki nga magsamok-samok ninyo mga hilason. Kung saan man sa'yo mag-isulti at tong maki nga malipayon man tong bipaingon sa amo. Oh, ay agbay ba animaloy? Ay, Kung saan may mag-isulting maki. wakoy gisolte. Buweset. Ay, bidag yung babayahan na, oy. 75 ang kuha ng 100, Jira. Sukli 25. Kining 50 pala ko hain eh. Sakto ron na. Ikaw, unsa imo? Kuan lang, kaning linya lang ha, linya lang.
Di lang kayo magtinok muray kaya nag-uot na mo. Linya lang. Ikaw siya imo. Linya lang, mahinang kalaban. At manon lagi mo ron, linya lang yun. Nalagay na sa papa, Tom. Tungan sa siya, eh. Ato, asa ka. Tingali. Linya lang, good mo. Maunang bayad, ha? Ay, ikaw, siya imo dong. Mantika, ambil mo kwarta be. Dili lang bayad, ha? Way babayad dias gawas. Dong, Tam, ako ni dong, papa ni mo dong. Nagunsam sa kadre. Magsamok-samok na sa ka? Maki, Ha? Ngiga Pablo da. Nagkauyab man kuno kag taga Canada. Ihaya. dili na ko uyab ang taga Canada nga mitabang na mo ron. Akong amo. Oh, mau ba? Dako na day kag sweldo. Piski sa tasim grasya be. Kung gusto kang naitrabaho, waon kang tingkumpra. Ayaw, anak. Di ko, anak. Dagayan lang ko kwarta. Imo, mandang patrabaho unoy. Aw, di ka ginawa piskal sa grasya, Maki. Kay, kining among grasya, amo masaling gitrabahoan. Tigana sa di mong sat-sat, ay. Ingna na lang gud gadaw ka. Maong natakdal na ako mga anak si mong kadaw. Tanawa ka ragyod. Ayaw pag hinilas siya doon na kanitindahan, oy. Di na ba hibaw ang panahon? Masunog pa lang unya na, o di ba ka tulison? Uy, ay patuyang si usultihan, Maki, ha? Daghan na ka dito, ha? Kung si Bako may daw may tabo ng tindahan, ikaw yung number 1 na suspect. Gago! Eh, paita tawan. Paita, ginamahan na, uy. Mukalit lang og tunga. Magpabadlong pag yun. Ang saan mo na ito pagkaluoy, ana? Lagi. Isura yung papa, eh. Kanang inyong amahan, i-apil yun na kanunay yung pag-ampo, ha? Kay apil na siya sa mga tao nga masakiton og kalag. Parehas sa silang tiray. Basta ingon araw urasa, ingag yung tindahan da. Lami sa dikatog. Oh, pwede rin masagog kong magpiyong-piyong. Yawat lang, magdamo kong Sofia. Ikaw, Sad Pablo, pag-amping. Ay, Sofia. Gusto na ako nga komportable ang inyong pagkatuog. Kimingaw naman noon ko rin mo, Sofia, eh. Bye, Pablo. Sofia. Mingaw lagi. Sus, Mariusip, ginaw ko! Ano ko tanong oras man ka? Hey. Ako, abat. Kalit ka magtingog, diha. Huwag mo tao dahil akong piyong. Tapos ba, palit ka? Aw, kinahanglan gyud ay mo palit dayon. Di pwede mo tanaw-tanaw lang una ang customer kung unsay maayong paliton. Sige. Tanaw na diha. Sangpital niya ko kung may palito na ka. Ngiga ni hagok man dayon. Pinangang nga pa. Ay, in fairness, ni hamis-hamis na bayang kanahan. Sukad nga, wa na magsigi og libod sa init. Ni pink-pink na ugamay ang aping. Saman, palit ka? Sige na kagtutok na ko. Wa kong tutok ni mo, oy. Dagkoy baya ni mo. Nga nagong tutukan taman ka. Ay, nagog dinay. Patugtog ramang gog ko. Panidaan tamalang ka. Wa lagi ko mo tutok ni mo. Gitanaw ta lang ka kun naginhawa ka pa. Hilas, baya ni mo. Hoy, Tiray! Tiray! Hoy, Tiray! Abot ni mo. Pag-amping, eh, tingaling madagma ka! Madagma yun?
Gunit ako, gunit. Bawa! Hawa ko makinahanglan nimo. Makabarog ra ko gako. Tawar ka. Naasa ka ng imong taas ka garbura. Okay. Si Claro maglisod kag barog. Be, gunit. Dre. Makabarog lagi ko. Dire. Ay! Wala. Aray! Tanawar ka. Naos ba noon ka? Be. Ay, supak ka kay alsaon talang ka. Be, Kamu may topic sa mga tao sa gawas, Col. Mura ko namog sila si Rogelio de la Rosa o Carmen Rosales. Kinsa man day na sila, Col. Kinsa may sulti ana ba kay silian akong baba. Itandi ito tag artista pero kadto pa sa panahon pagmampor. Wa magaling ko kabot ang mga artista ha. Ay, sula gini mga tao eh. Napagiti kay plano ni Ate Teray, Col. Ha? Eh, wala oy. Eh, ngano nagkapagutan na ka man ana hajir ha? Saan? Pesulto yung kukusap. Sakto na to eh. Tagam na ko. Pinakere-care magod kaniya, Col. Betaw, daghan pag yun nakakita. Ay, mga pamangkin. Bisag dili pa to si Tiray ang nadagma ganihan, no? Unya, inadto ang kahimtang. O ako yung tabangan, uy. Ingatuon gihapon ako. Ah, Okay, Uncle. Ako lang gisure. pero pwede naman tingali mo na retiray, Uncle. Wa naman mo chance niya ni Sofia kay naminyo naman to. Nah, di na ko eh. Bahala, nagbulitaw ang guwang ko hangtod-hangtod. Di na ko manguyab og balik ni Tiray. Ay, salamat. Dili na kaayo sakit akong tiil. Ugma tingali. Ikalakaw ko na ni. Adoon ko ni Atos Pablo. Aron pasalamatan. Tanawa ka ra. Nausban ka na noon. Bebe, ay pagsupak-supak kay alsahon talang ka. Wa gyud ay siya magdumot nako. Og ako gyung na feel ang iyang pag-care. Tinud-an na gyud ay katong iya nako. Dili gyud ay ka ako lang kwarta ang iyang giapas. Grabe na gudtong akong gibuhat niya. Ako pa siyang gipakauwawan sa mga tao. Pero ni-care pagyapon siya. Ay, daoy, nahasol naman noon ko ini. Mura mag nikalit og pitik ang akong kasing-kasing. Eh, maayo kay nagkahigayong kag palawag. Oy. Ako giningigahinan og time. Mauna tayo mo tindahan? Oo, mauni. Timing sad nga way customer. Pagpanawag nimo. Hatatawa ha. Akong ilibot ang kamera ha. Sige. Tanawa. Mauni akong magtinda. Kini, Wow! Nindot lagi ng imong tindahan karon kaysa sa una. Tindahan lagi yung klaro. Og dili kay tindahan lang. Uy. Ug tungod di sa imong tabang. Salamat yung kayo ha, Sofia. Uy, tingalig sunod akong panawag ha. Mahimo na ng mall ha. Naghanap ba kay kag tinda? Maog yun. Lain si ato ba? Murag nanabok lagi ka. Pinangga gitingali kay kasi imong palalab. Ay, utaon. Kaluoy sa Ginoo. Pinangga kaayo ko. Maayo noon. I-regards niya ako niya. O salamat nga, wa siya musupa ka, magpada ka na mo kada buwan. Nga nugod intaw mo supak man siya nga. Sweldo man na ninyo akong gipada. Siya man ganit nag-remind na ako nga sweldo na sad ninyo. Mao ba? Parisong gidi ay mong duha. Mga buotan. Ayaw! Patay ko gindi! Oh, nanakay customer oh. Watsa ka dito, Sophia, ha? Ay, ati manong ko na ning gamito yung akong customer. Ayaw! Gindi, plat ko!
Mo-out na sad ko, Pablo. Kay moabot na turon akong palalab karong taod-taod. Regards sige, na lang ko sige. sa kaluha, ha? Sige, Sophia. Bye-bye. Bakit pagkindi? Na. Isupli pa tao, eh. Kadiyot na kayo. Sa magkindihay mo, ha? Anay dong? Oh, gudi mo bata ka. Magawa to kapakunti ka ron. Tiray? Mupalit gani ka, dili mag-isog-isog. Maghuwat ka kay busy pang tindero. Tiray, ay nagkasabi, Tiray, oy. Muhila ka na ron. Nidag-om na nagwayay. Ana, ni TV na yun. Kataga ko ng luha, oh. Wala. Nihilag lang yun. Aray! Ay, lakilak ba ya, bata ah? Wala. Musumbong to sinahan. Musungin to rin din, Tiray. Magbugduan nyo ka. Kaila ko sa inahan na itong bata ah. Dito mo song na ako, kay utangan to pila na katuig wa ang bayad. Maodeng dali ka rin nakakasaba sa bata kay may pagdumot ka di sinahan. Oh, di man. Maglagot lang ko ano mga bata nga way mga disiplina. Kung dili na nato sang taon samtang bata pa, maunay mga abusado ni kadagko. Hinuon sap. Saman, may paliton ka? Oo. Ako na lang gilista, aron dili na malangay. Tuod. Saman, okay na imtel. Oo. Og salamat ay ha. Murag wa man ko makapasalamat nimo adtong pagkalukapan nako tungod sa kasakit. Mao nga magpasalamat ko nimo ron. Uy, supayan, uy. Cute. Unsan mantika? Oh, mantika o sa kalapad. Sige. Linggo sa diha samtang maghuwat. Salamat. Ah, 350 tanan. Uy. Tuskigya ko ng imong 1,000. May ikaw gusto mo sukli og luyat inay. Ay na lang nagsukli eh. Keep the change na lang. Uy, ayaw di pwede. Ay, di na lang lagi na. Kung pa na si mong pagtabang na ako adto nalukapa ko. Wa man to'y bayad akong pagtabang ni mo, God. Basta yun nagsukli igod. Di na lang na. Sukli ati ko eh. Isunag imo na sa ring iboy-boy na ako sa maabot ng panahon. Sakita sa akong dughan, uy. Mura man og naay nagtaroy nga kutsilyo. Sakita, uy. Sukli ati ko eh. Isunag imo na sa ring iboy-boy na ako sa umabot ng panahon. Wa ko magdahom nga makasulti siya adto. Abi na ko giyan atong gikalimtan. Nauhaw ko. Wa ko makatingog. Murag iya kong gitamparos. Kisakitan ko siyang gisulti. Kisakitan kaayo ko. Mayra nga imong gingon ato pag sulti call. Biliban ako nimo kul, uy. Nakatuna gyud ka da. Unya, niyon sa man si Uncle. Wa siya mong tingog eh. Naluoy na kay inuon ko kay mura may siya og kahilakon. Na, ayaw gyud pagluoy-luoy call. Kay tingalig asa na sa mo paingon. Di na eh. Naluoy ko pero bisag suhulan pa ko. Di na gyud ko manguyab jig usap. Pangasawa na nagparinir, Uncle. Paano ko, magunahon na ng minyo-minyo eh. Magserbisyo na lang kong padayon ninyo. O kung mga minyo na mo, magserbisyo ko sa inyong mga anak. Og nanglabay na usab ang daghan pang mga katuigan. Ay, tiguang nagyod ko kay college man ang duha. Dali na gid bitaw sa panahon sa. Di naman gid mahibawaan. Unsa na kani sila nga year karon, Pablo? Si Kanier pa noon. Ay, pila ra man na oy. Di ra man na hibawaan nga mulabay lang. Maubitaw. Ay, tuod ay Pablo. Hmm. Mo bakasyon mi diha karong umaabot nga summer. Mao ba? Maayo noon. Magpadaon niya kong kwarta para sa bahay, ha? Ipausap ang interior design.
Sige, sige. Akong sultihan ang mga bata. Magpabuk day kong daan sa Boracay. Kuyog mong tulo. Ha? Oy, apel pa gido ay me. Ay, uy, apil good mo, Pablo. Kamu ba akong pamilya diha? Pamilya magidunta ta kung kita pinagkadayon, Sophia. May gisulti ka, Pablo? Oy. May gisulti ko, pero asa akong self raman. Katungog lagi ko. Ha? Kadungog ka? Sure, oy! Lagi. Nakadungog ko nga, muna kag nagbagulbol. Ay, wala to, oy. Onsa man. Doon na kayo gustong ipapalit? Ha? Oy, oy! Ay, sulti na lang, good Pablo. Ganahan ka rubber shoes? Ganahan, pero... Sige, palitan di ka. Onsa ka dito yung sukod sa mong tiil? Ay, nagpaliti, may iko ko nimo. Number 9 akong tiil. Sige. Palitan di ka. Akong na doon inig bakasyon ako. Ay, lagi. Ikaw ka na ginako nimo, eh. Naapaw ko anang rubber shoes nga. Sige lang, kaukang ang lapalapa. Magamit o man na. Basta kay palitan di kag sapatos. Kanang original gyud. Sige, ikaw ka na ginako nimo taon, oy. Pagkapinin lang niyang medyas, ha? Inigabot niya nila na ti Sofia. Nindot na kay iyang bay. Maintag makabayad sa iyang banas ha? Sigurado na. Pila na gud ka tuig ang nilabay. Pero wag yung problema ang pagpadayon og tabang ni Sofia na to. O sa atong pagpakisulti niya sa mga video call, makita man nato nga sincero siya. Bitaw. Wow! Doon na ko na inyong bay. Nalay ka pa. Di magod niya mong bay. Caretaker raman gud mi. Pulis na kagwa kay baw kasi tag-iya inida. Supladaha, gini mo eh. Di mo day ka maki. Taon-taon magparamdam. Dito ko sa Luginsan. Dito ko sa inyong mga paryente. May pa sila. Kaya gitagad ko kugmayo. Dito ko po ilang agaw Sanjili Katipay. Uman, dito. Dito ko ilang ni Matit Escanilla. Asis ko niya dito. Ay, sige, mas sila pamuhat og pusos tubig. Abutan ko sila siyang asawa si Maribik ug ang ilang mga anak. Giyatiban ko nilag maayo. Di pareha siniya ko mga anak nga. Muaslom na yung mga dagway ni kakita na ko. Oy, di ko mangayo ninyo. Doon ako'y kwarta. Gitagaan kong Sanjili. Sa ato pa, mubalik na ka dito. Oo. Di pa uli lang ko kay magkuha kong sinina. Balik-balik na akong sulob kay. Wa mo ko magtuong, magdugay ko dito. Mayo noon nga. Naala kay kita. Di sabgod kada adlaw. Pero sa usa ka semana, na ikaduha o katulo. Mayo na rin kasawa. Mayo kayo. Tam. Jira. At 500 mo. Dawatan ninyo. Gikan na sa iyong papa. Gigamyan na mo. Moro mo na ako makaya ron. Dawatan sila. Tam. Salamat. Salamat pa. Pasin gatuo mong wa lang yung magunahuna ninyo. Pasensyahan ng mga bata, Maki. Nagkalitan lang sila, eh. Hindi na ko magdugay. Manghipos na ko kay mubalik pa ko sa Luginsan. Sige, Maki. Ayaw dito. Ato na ko, Jira. Tam. Amping pa. Ayaw pabadlong dito pa, ha? Anong sige mong tutok ang kwartang hinatag ni Papa ninyo? Saba, may plano mong paliton? Di niya gustuhan ng kuloy. Milagdood kayo nga nihatag siya na mo. Nya, iya ba yung mitrabuan? Ako sad gani. Di ganin ako gastungon. Gaplano gani ko nga ako ning ipalaminate. Unsari akong giingon ninyo, ha? May kausaban lagi ang tao. Kiting gibuhat karon sa inyong amahan, hinahilay na siya siyang kausaban. Mainta lagi dili mo likoy, Uncle. Maayo gyud. Sige lang. Padayon ang kitag ampo nga magpadayon na unta ang iyang kausaban.
Tangkol yung usa ka buwan sukad pag-anhin ni Papa ninyo. Basig, mutungal ang tong kalit karon o ugma ba? Maintag good news gihapon iyang dada. Kung good news gihapon na, murag mutuo na jud ko nga hinahini na siyang nausab. Kasiguro ko nga tag 1,000 na iyang ihatag ninyo. Dili na tag 500. Okay ra gyud ako nga wa siya ikahatag kol. Basta good news lang gid iyang da. Ilang? Maayo! Maayo, Pablo! Doon na nangita ni mo! Si Ate Teray lagi ron. Uy, nako'y nangita na ko. Ay, kulpaan ko na. Abli hitam. Na, kilit lang. Tam, nasaan ko ni mo? Nangita ni sila ay taga-aluginsan ko na sila. Ha? Oy! Digna! Aman! Oh. Niya lagi mo! Ni Remy, ngumpra man me. O, gipahapit may standjili ni mo para magkuha sa inyong bayad. Bayad? Bayad sa usaman! Usa may beran na nakualan! Ano utang ko nung kag-10 ni standjili? Si Maki mo gisugo. Usa? Haskang. Ay, wa ay ka magsugo, Antonia Pablo. Ay, sus, mayra yun ay wa ko magpahuwam. Hala! Nang scam si Maki? Tam! Ngano? Unsa na itabo? Tam ngano ka? Angkol ngano ni? Nay, nung amahan ay nagpabadlong na sad. Niya nga ako may gagaw. Si Digna, iyang bana nga si Alan. Gisugo sila ni agaw sa Jili nga padinglon ko. Kay nagpasugo ko nung kung papa ninyo nga mangutang nila og 10,000. Ay, taon sad sa duha, we. Luoy kaayo. Luoy gyud. Bisag ako ang may dakong bayranan pero mas luoy sila. Tul kay nilaom na sila nga nag-usab na ang ilang amahan. Pero wa di ay. Nahugno in taon ang duha. Salbahisang makisa. Way makatupong. May gyud pagkailad na mo. Nagtuog gyud bi nga nagtinarong siya sa aluginsan. Kadto ding nagkuha siya mga biste para musiba ta dito. Iya raming gipatuo nga mibalik siya dito. Imo sad untang gisusi imo mga igagaw para pagsiguro ba? Wa misab ko'y number nila gud. O sakto masab ang mga impormasyon nga gisulti ni Maki. Nagtuo lang sab gyud kung tinuray nga mitabang-tabang siya dito pamuhat og pusos tubig. Ay, pastilan. Naluoy kay ko sa mga bata tiray. Ida pang itipigan pag ayo ang takininto sa gihatag ni Maki nila. Wa nila gasto ha? Wa ilagi ko itong gipakabililhon kaayo. Ipalaminit magiunta to ni Jira ang iya. Hala no? Kay para nila milagro to. Nga mihatag nila ang ilang amahan nga tinabahuan pagin kuno. Aw, tinarbahoan man gihapon. Pangilad lang. Og ikaw pagigamit. Hey, salbahisa gid bitaw. Ayaw tam! Uy, Ayaw ba unsa man ka? Tubalong man sa katam. Ayaw ko pugni ba? Hala! Pablo, ato dayon! Kitilig maghikog si Tam! Tam! Ay, oh my God, nagkurog ko. Gusto ko mo ato pero mahadlo ko mo tanaw nga maghikog si Tam! Mahadlo ko! Unsa ba? Ayaw lagi! Ang bili ba? Unsa man ka? Ayaw ba buot? Tam! Isa ba na? Kol! Gisiyon yung hinatag ni Papa nga 500, Kol! Unsa? Wa na ko magkinahanglan ng kwartahan, Kol. Pwes, ihatag na ko kung wa ka makinahanglan anak. Total, ako ba'y mubayad sa giutang siyong amahan nga gigikanan ang kwartaha. Ihatag ng Uncle Tam. Oh, naro. Oh, ang imo Jira. Wasa ka makinahanglan? Ako na lang ning gustuhon, Kol, uy. Ako na lang ning ipalit og seaweed. Saman, okay na mo? Okay na ka, Tam? Okay ra, Uncle. Kamong duha pa. Mga nagko naman gid mo, no? College naman gid mo. Focus lang gid mo sa inyong eskwela, ha? Basta di na itong inyong amahan nga way buot. Pero,
Iapi lang gihapon siya sa iyong mga pag-ampo. Sa ako nang giingon, masakiton siya kalag. Mao na bitan akong gibuhat, Kol. Wala na akong giuna-una si Papa. Wala na akong magpa-affect niya. Very good. Panay buhata. Tam, mabutra ang panahon nga magmahay itong tawana. Saman, okay na ka, Tam? Okay na, Uncle. Gamay na lang atong beef loaf, Kol. Hasta corned beef, uy. Gamay na lang, sad. Sige. Ilistap na nga gamay na lang aron magka-order na yun ta. Uncle, Hmm. mamaligya sa katag mga Korean foods. Daghan mamalit ana, sure ko. Katunghang kaayo nga noodles. Daghan pa ba di ay gihapon mamalit ana ron? Kol, uy. Mga chichirya, Kol, o meatloaf sad. Siya rin magkahurutan na, Uncle. Hindi mang good. Namugula mamalit ana, good. Suwaya na good na to, aron makita ninyo nga, daghan mo palit ana. Sige. Suway ta ana. Aron malipay sa magkakita ay Sophia nga naantay baligyang internasyonal nga pagkaon. Sige, Kol. Ako release na sa mga palitonon. Wow! Mura naman mini supermarket atong tindahan. Nice kayo pagka-arrange ko sa... Mayuha, ginako, eh. Siluhon lagi dayo ng credits lagi. Wala ko ilabot ani di ay. Ako mo sa guning idea tanan. Kana. Imo ng idea. Imo ng idea nga anak na ibutang diha ang mga gamit pang labaw ug pangkaligo. Okay. My bad. Da. Di na mo kinahanglang ang kunay ha kay parehas mong mga mayong laki ug mayong babae. Wala na question. Wala na nilalis. Gwapa o gwapo pa, gid sa. Di na kinahanglang isulti pa eh. Give in na. Oh, liwat gabi nimo, Uncle. Mao gyud. Ano kung maliwat mo na ako nga di man ako gabuhatin nyo? Oh. Ano ang tinaaway man mo? Ingon ka, Kol. Di na namo una-unaon si Papa. Oh. Bitaw. Unya. Ikaw rin una-una gisgot. Abi kinaingon kung di ano yung naon ng iyong amahan. Wala na magpasabot na kalimtan lang sab ninyo nga siya o ang inyong inahan mo ay nagbuhat ninyo. Ang gusto na kong inyong kalimtan niya, mao ang mga butang nga magapahasol ninyo o makapapikto sa inyong pag-eskwela. Mao jud, Kol. Bitaw, Kol, uy. Kagats magud mi ana. Mga bright bayak mi. Bitaw. Diha yung ko believe ninyo. Kay I love my own kay mo. Tinuod man sad good, Kol. Wa magud mi mag-claim ra. Bitaw, Uncle. Lagi. Tidak ko malalis ninyo. Uy! Ay, kulbaan ako eh. Abi na kong muhunong sa atong tungod ug mangita ni Maki. Abi sa ganin ako. Parehas gyud to. Nay mga gusto meron. Hala, nibalik. Unsay mo? Ay. Kulbaan tagbalik. Nasayo pra tingali tog agi ko. Kapalit ako. Brown sugar, 1/4 lang. Wow! Naalagi mo yung bagong baligya. Korean foods! Ote, palit ate. Asa niya akong gisulti? Kakita agad mo ha? Daghan og halin ang atong bagong baligya nga mga Korean products. Siya dire manggoy daghan og gipalit gud. Bahala na basta nahalin. Bitasan. Cool. Si Ate Teray ba? Saban? Nakabantay lagi ko niya nga. Friendly na sad siya nato, no? Oo, kaya nakakita man siyang wala ka ita maglisod. Di siya mahadlok. Akong utangan. Namagina ubang tao. Makakita ganing nagkinahanglan ka, di kayan ka. Pero okay gani ka silang pananaw. Pinasikit-sikit na yun mo. Inaangay ka tingaw eh. Doon nagyo yung mga tao ngayon anak. Ug usa na anak stiray. Pero
Uncle, Hmm. naalagi ko yung nagbantayan niya. Unsa man? Unsa man sana, ha? Kadaan niya, kay magpagwapa yun siya. Ha? Bitaw, bitaw. Nakabantay sad ko. Pirmi siya na OOTD. Oh, sabra. Outfit of the day. Sa ruwa yun ka kabantay, Uncle? Bitaw. Saro, wag ka kabantay, anak ko. Or, nagpa-as if rasad ka nga wag ka makabantay. Huwag bantay, eh. O di siya ko interesado sa iyang pagsulob. Di paras ninyo nga mga marites. Pinalasyos extension pag ito siya karon kol. Nakabantay gud ko. Nga, marites yung lagi kayo ka. Mura sa kag si Tiray. Saan masaya akong sulobon, ugma, ha? Kining bako na blouse lang. Siya ro dili madani inis, Pablo. Ang ipares na say problema. Leggings. Bati. Dili sila bagay. Shorts lang. Ay, di lang. Di lang sa kumagpaklaro nga nagpaibog ko niya, oy. Kini na lang. Kining knitted nga sayal. Aron dalagang Pilipina nga sexy ang dating. Wow! Kadagan ko customer karon. Lagi. Kadaghanan mga batanon tungkol sa baligya ni Jira nga mga Korean snacks. Wa na sila klase karon? Domingo baya, may klase. Maong relax sa kuron kaya naman sila. Mao ba? Sige na, Pablo. Mo-out na lang ko aron makatabang kanila. Murag di gid madada nga sila ra. Babay na lang, manawag ra ko balik. Sige. Tawag ba yung balik, ha? Manawag ra ko. Babay na. Amping. Ikaw, Sab. Amping. Ay. Lahi agyo sa kong pamati kung manawag si Sofia, eh. Mura mo kong balaksik. Bisag nahibaw kong igo na gilgus paghandom niya sa ilong. Kontento na ko. Lipay na ko. Malipayon na sad ko nga. Malipayon siya. Excuse me. Excuse me. Wow! Ate Talay! Kanais ka si mong outfit. Salamat hindi, Jera. Mupalit ko og. Hi, Pablo. Hilos gansilyo imong paliton? Ha? Wa, para mamiana. Ay, dili. Oy, nadugong hilos gansilyo may akong paliton. Tama imong sayal, o. Unsa nahitabo na? Ha? Hala! Nasangit niya mong sayal, Ate Tiray! Natangkas! Ala. Patay! Habit ang mabutan na, Ate Tiray! Sa libdig ko ninyo, oy! Sa libdig ko ninyo! Tingali ginansilyo sa nang imong underwear, Tiray, ha? Impatyo ka! Wa, oy! Si Boy, wa ka underwear? Wa, gigansilyo ba? Yabag! Itapis niyang malong ati o. Ay, salamat! Daoy, di man ko nasangit ini. Ari sa sol pagtapis, kitingalig, dasay, magkasangit mo niya. Ay, bida. Nalangan ni magkustumya da. Jiray, kaya tiba ni Tiray, be. O sabayin nyo, ha? Sabayin nyo. My God! Kaya itong miswatan. Ate Talay, dali. Kauwaw! Ay, di naman gid ka ako masangit adto eh. Ngawa man gid ko kabantay. Kada ka nakakita nga hapit na ko makahubo. Uy, pagwa na lang ko magsulob sa ginansilyo nga sa yalda. Pero sa laing bahin, may nakita si Pablo. Ang akong legs. Okay na di ay gihapon. Di gito katugron si Pablo ba? Yes! Manayod ko sa akong module. Kaya mura mag-usarigi apas ka mo, Jul. Wa pa sa gani ka kahuman diya. Oo.
Papalig ako na human, pero ika 4 out of 6 naman sa tinako nga module, be. Nya ikaw dong, ha? 2 out of 8. Well, it's better to do something than nothing, di ba? Saba ka diha, uy. Kapoy na, uy. Exhausted na akong brain. Sugas hagok na angkol eh. Exhausted na sana sa uncle. Kapoy na bitas mga module eh. Sakit ang liog. For real, though, marag, hurot na gid akong brain cells. Ay, Anong need mong gid ang F and G i-define by -2? Asa man ito na ako magamit, uy? gusto na ng math eh. Di na ko ng math. Kanang math, no? Murag kidrama na nga, why subtitles? Well, speaking of K-drama, kakita ka sa trailer sa Alchemy? Hala ka diha, di mada ang season 2. Gwapa kay snacks sa. Bitaw-bitaw. Ironic lang kaayo pag season 1. Hasi kay siya. Gikadlokan sa tanan. Patay diri, patay dito. Ay pag abot sa season 2, haskang cute tagid, oy. Mao bitaw ibog kayo si Jiwook ni Yunjong. Like, ang actors cute, for real? Woo! Clarix basta ng klaro. Maski guro ako, uy. Inunaan na ang naong akong katubang kada adlaw. Ma-fall maganita sa screen rata magtanaw. Unsa pa ka ng face to face? Time pa, ni-confirm na si Jiwook na naibog siyang Yunjong? Wa man. Pero katong sa ilang usa ka interview sa Swan, gipadua man sila og game nga in 3 seconds, tell a compliment to the person on your left. Sakto-sakto. Tupad ba dito sila, no? Then si girl man nga siyang left. Ni ana si Jiwook. I like you! Palagi mo mga tog. Matawag na meron, Angkol! Matawag na meron, Angkol! Oh, Dawata. paligyan eh. Dili, uy. Para imo na og sa mga bata. Lami ka na akong ipanada. Kompleto Ricardo's jud na. Nani Bombay? Wa, oy. Di man gud na butangan og Bombay ang panada. Aw, di ay. Di, oy. Sige na. Tilawi dayon ako yung panada. Parisi dayon og bugnaw soft drinks para matagbaw ka. Busog pa man ko tiray, oy. Pag-urma ko na ni Udto. Hala no, tay snacks na man gud ron. Stress na pasado, oh. Sige. Tilaway na to imong imparada. Mayo kay mingaw pa. Mayang taod-taod. Mabot-abot sa mga customers. Maog yun. Sa imong soft drinks. Librehon ko nimo? Libriho na lang kay imo magong libre sa imparada. Kung ansay imo, mauna say ako. Yan ang ato. Ay, thank you, Pablo. Biha ko rin, Abli. Tilaway na to imong imparada. Ay! Hala, natagak imong itlog, Pablo. Ha? Ang itlog sa imong empanada ba natagak? Pagkaro sa battery. Kuyawan mo tani mo. Sorry. Nakalitan sad ko. Pumasag ka maghinay og kaon, oy. Nangatagak na lang noon ng iyang feelings. Na-fall yung feelings? Mura yun di enig tao imong empanada. May feelings man. Nya, lucky pag yun. Hala, unsay lucky? Ganang lucky man. Kaya sa mga tagak niya, ganiha pagkaon ako. Yabag man ka, Pablo, oy. Oo. Ha? Sa'yo po na akong isulti? Yabag. Kita magganay ko pagkatagak. Wow! Ay, Sweet! Hala, Kamu na dayron? Bagay mo sad mo. animal. Pablo. Pablo! Chilang, brother. Chill. Bradias mong tinae. Humas mong gibuhat. Nagpakita ka ba din eh? Baginaong. Brother, Brother, kalma lang, brother. kalma. Usam na niya akong gibuhat pa. Mautana ka pa, ha? Ay, kung kalit, ay. Kakalat kayo, lagi, oy, mahinaya ka. Hoy! Hoy, Make, bistado ka na, oy. Dini ang mga paryente ni Pablo sa Aluginsan, naningil sa kwarta nga imong giutang gamit ang iyangan. Oh, man. Mudinay ka? Ha? Oo, karon. Sorry. Sorry. Bye na. Halan. Tayo! Ay, Pablo, Stoy. Ay, pedas imong gibati.
Atakihon ka gani na. Di pa ko gusto mabiyuda. Ha? Asawa ni Tika? Joke ra. At takihom tayo sa muti-muti ray? Nag-joke ra ko, oy. Pero maway mong attention kang maki. Nay, puwa na ka na imong naong ganina. Nisaka gini mong BP. Iyain mo sa tiwasan. Why? Nahinabi ang nawagtang imong pagpamuwa sa akong gisulti. Ay, bitaw, oy. Sa tinuod lang ba? Wagi makalupik sa kabagagnaong atong maki. Pero ayaw gid padas imong gibati, Pablo, ha? Kay alkansi gid ka. Tiray, ay sulti ang mga bata nga dinhi ilang amahan, ha? Di ko gusto nga mahasol sa ilang nahuna. Hasol. Di magibawagtang sa nahuna ang salbayis ka, Maki. Tumiag yung balikasong tawanoy. Swerte lang siya. Kay animal o salbayis kay ako nibawaan nga balikas. Ay, kantan lang ko, be. Kantan ako. Kini. Kumusta na ang iyong pag-ibig? Uncle! Uncle! Unya nagkanta ko, be. Mag-video ba ko ni Jera para siyang assignment? Sige, sige. Tinawas ako. Ako na mo, Anya. Pero, paimion akong isulti ha before not i-video ha. Sige, sige. Kadiot. Ano mo, Sofia? Sige, call to bagasa. Hello, Sofia? Pablo! Oh, Sofia? Nalo ka? Naunsa ka? Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa laing pang sumpay ning atong sugilanon. Uyo ang hugot! Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Alex Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama.